Kabala ka, usa lamang kini sa mga gipati sa mga residente sa lungsod sa San Francisco, partikular sa mga bahaunon nga barangay kung muabot na ang bulan sa ting-ulan. Grabe ang baha diri ah. So lang lagpas sa tao. Iskot na dra. Baha. Yeah. Bakwit mo. Ay bakwit. Oo, bakwit kayo. Ayaw. Ano sa pinaka-worst nga panahon nga sa inyo ang experiencing nga ba? Mga unsang tuig ka? Ito nga tuiga. Basta kadtong pinakadako diri nga baha. Pinakadako itong nga baha nga. Tawagan mi ni kapitan nga bakwito namin nga ang mga sakyanan na ito. Di magtatabok alegria. Dito may padulong sa kuan. Ning damilag. Sa may basurahan ba? Oo. O dito may padulong. Kaya di mo maagi ang sakyanan diha. Sa panahon sa ting-ulan, unang maapektuhan sa pagbaha ang 5 ka barangay nga naa sa sentro sa lungsod sa milabay nga mga bagyo nga ilang nasinati. Ngayon ang mga alas 4, ito ang tubig, wala, diri na kumusta sa lakuan, asit sa tuhod. Kapag ka, abtag alas 6, ikuan na siya, nitaas na siya. Unang nibakot talaga yung sigurado, kaya pare sa una, nakalitran ulbo ang tubig, at daga naman kayo mga bata ng ubuyang. Ata man sa imo. Maubaha dipita na sa adlayan ning adlayan na. Okay, so matagal. Ang mga tao kay luoy naman kayo, laom naman. So alas 3, pakuha na sa mga tanod. More likely asa dapit nga mga purok kini O pitado. B, at 6B. Dako kaayo ang danyos sa negosyo, ilabi na sa agrikultura nga maoy hinungdan sa pagkawala sa ilang panginabuhian. Sa milabay nga mga pagbaha, apektado ang mga lugar sa poblasyon area. Lakip na ang sentro sa merkado, sulod sa Barangay 4. Sumala pa ni Kapitan Roberto Ilyurimo nga problema kini nilang dako. Sanglit ang mga tubig gikan sa Mount Magdiwata padulong sa sapa nga duol sa ilang purok size likod sa usa ka mall nga mo'y hinungdan sa pag-awa sa tubig tungod sa sitwasyon sa kanal. Ang impakta sa tubig sa Barangay 4 gikan ini sa bukid dito dapita sa Barangay 5 Alegria. Moagi diri dapit ilabildad nga mga kuan bildad moagi dahil sa Minabang Creek. Ang Minabang Creek gikan ilabildad dako na. Pag abot diri sa relocation gamay ang Minabang Creek. Mo nang dali dahil mo saka ang tubig. Mo nang pagsaka sa tubig mo dagoy dayon paingon diri sa Barangay 4 o paingon sa Barangay 2. Mo nang usa kahinungdan na pagdako sa tubig gikan na sa taas. Mo nang dali mulunok ang 2 o 4 tungod ang tubig sa gikan sa Alegria dito sa Barangay 5. Partikular sa barangay nga imong nagunitan karon kap asa dapitang area ang medyo naay mga nagbakwit o taas gyud ang tubig. Diri particular sa relocation Purok Size. Kanang sa ilan ni bildad nga mga yuta lang sa dool sa Minabang mao gud isa ka permitted ya mo bakwit o dito sa Purok Size homestead. Sila gid sila ang pinakauna gid ang mo bakwit kay sila gid ang agihanan sa kanal sa tubig. Kay kana mo karon ang sa Purok Size kod wala pa nakuan ang kanal diha so daghan ay balay. Pero wa pa klaro nga kanal. Kay ang kibali ang kalsada kanang homestead wala pa man siya na simento. O ba simento na siya diha mo nanay klaro nga kanal kay butangan mo ginag kanal. Mo na usa ka kuan karon diha sa Purok Size nga dali na gid ang tubig mo dako. Dili na matud pa makaya ang bulog sa tubig nga miresulta sa paglanap sa tubig baha sa kadalanan ug mga panimalay. Iya na kining gipaabot ngadto sa kadumalahan sa local government unit sa San Francisco aron mahatagan kini og aksyon. Dugang paniya usa sa mga rason ang dili insakto nga kadak-on sa kanal nga mo'y hinungdan nga adunay choke point gikan sa gamay nga kanal ngadto sa dako nga kanal nga mo'y ugat problema sa dagan sa tubig. Hinuon aduna nay phase 1 project apan samtang dili kini mapatuman kilauman ang kanunay nga pagbaha sa ilang barangay.
Or kanang iyang project ni Mayor karon kanang gikan sa slaughter manang phase 1 pa na. Ang pisto karon, ang pisto ana paingon dia sa slaughter, paingon dire sa pork size. Mo na pisto. Mo na karon mas makasinati gyud tag kalit nga pag dako sa tubig kay gumikan anang gamay pa ang Minabag Creek. So posibly og mahitabo na maluag-luag Luwag-luwag na. sa atong mga katawhan niya. Luwag-luwag na mas makuanan siguro ang kaning tubig nga mudako dire sa 2 o 4. Gibutyag sa Municipal Engineering's Office sa lungsod sa San Francisco nga sa pagkakaron gihimo na nila ang nagkadaiyang assessment atul ug human sa baha. Sa pagkakaroon na padayon ng atong mga tiklaging o kanang limpyo sa mga kanal nagbara para makuha nila siya efficient ang atong kuan sa tubig sa atong kadalanan, no. Aside na hopefully by next year matutukan na nato tong mga major kuan plano nato sa lungsod nga ma-divert nato ang kining mga tubig baha gawas sa atong mga poblasyon. So madumduman nga nay siguro mga unom o siyam na katuig nilabay nga nay plan nga gihimo gi-finance nga ito sa kaniya atong gobernador nga karon congressman na si Congressman Edmond Plaza with the municipal LGU na sila gi-engage na consultant ato nga mag-study sa atong drainage system. So isa sa mga recommendations ato is maghimo gyud tag diversion canal dito dapit sa atong Montiwata. Then mula po sa kini dito sa Santa Ana, dito na sa may bagong atulay, no. Isa lang to siya, then natoy recommendation ko nila nga dredging sa atong adlayan, no. Then kini sa declogging sa atong poblasyon. Sa mga lugar nga apektado sa sentro lamang nga bahin, wapay labot ang mga lugar tungol sa Ibong River nga gilauman nga bahaon kung moabot ang tig-ulan. Sumala pa niya nga nanay plano mga napulo na katuig ang milabay sa inisyatibo sa kanhi gobernador ug karong kongresista Adolf Edward Plaza nga mikuha pakinig mga konsultant sa problema sa baha sa sentro nga bahin. Matud pa sa rekomendasyon ang maghimo og dakong diversion canal gikan sa Alegria padulong sa Gran Caisano ug mugawas kini sa Santa Ana. Mga declogging sa mga kanal sa sentro apan ang pinaka-major nga lihukonon mao gayud ang paggama og dakong kanal nga magalikay sa tubig nga dili na kini mubuhagay papadulong sa poblasyon area. Sa milapay nga mga baha, kisulod sa news team ang mga panimalay nga napiktuhan sa nag-awas nga tubig gikan sa kanal likod sa Gaisano Capital ug dili tiang nga perwisyo ang ilang naangkon. Sa mga lugar nga nahiapil sa mga pagbaha, apektado ang mga residente usab sa Barangay 1 nga naa sa ubos nga bahin sa poblasyon. Duol kini sa Adlayan River nga didto padulong ang mga tubig lahos sa Ibong River ug sa Agusan River. Naabtan pa sa file video sa news team ang pagpangandam sa pagkaon alang sa mga nibakwit gikan sa Purok 1A nga lampas tao ang lunop hinungdan sa pagbakwit sa mga residente. Na-stress pa na kayo nagbakwit diri. Then nagsugod ng prison mga alas 5. Pero ang kaban sila lagi mismo na ni diri kay ito paas na lang pag sa ila. Pero kanto naman yung mga tao di kaning mga tao di kanto ng portion dito sa sapa ang uban okay naman sila. Pero nakita ko po nato ron wala na ilo ang ulan. Yan naman panog ko ano. Tunod pero nga mo lang ani mapakaon na mo sila kay luoy kay na mga bata na ato mga tuluang na. Mga kaon. So may mga i-breakfast nila dinhi kuan Rickson. Di makaya. Madali lang nato paghikay ba sa mga itlog, mga noodles. Naman po kape. Then nagpasalig man po ang atong MSWD nga mo atag sila pagkaon karon taon. Sa padayon nga pagbaha bisan sa hamubo lang nga pag-ulan, sumala pa ni Mayor Grace Carmel Paredes Bravo, Municipal Mayor sa lungsod sa San Francisco, nga bisan wala pa'y mga negosyante ug mga residente nga nagpaabot sa ilang reklamo, dayag matud pa nga sila sa LGU nakita na
ang maong problema. Poblasyon area. Kabalo ka, even without them telling us, aware magyud ta sa katong kuano, sa katong situation na dali gyud siya mo kuan mo kanang mo taas. Dayon, ang isa lang pud nga concern gyud namo kay like katong sa dredging, nay uban nga dili willing nga katong kitay na existing kanal nga gitabunan na nay uban nga mga kuan nga establishments nga medyo resistant sa pag-open sa kanal, pero I'm happy kay kadaghanan cooperative man sila. So like for example karon for procurement namo kaning sa side gani nila kato ila attorney Sansaet before nga kaning atbang sa BPI Ilabulo, Hibaya. o ilahibaya kaning mo abot sa enterprise sa A&M kay sa diha nga area sila ra ang dili tong katong concrete di nga kanal na kuan kanang earth canal di day gihapon siya. So mo to for procurement amo tong i-concrete na pod dayon mo tabok from A&M mo tabok dito sa Novo para cross drain para nga mo diretso dito sa Minabang Creek. So isa pod na dayon ang isa pa kani pong diri sa Ila de Leon paadto diri sa katong nay mall gani sa corner katong daan nga land bank. So kana pod if you will look at it naagi naagi kanal diha nga nakaon na pod sa kuan sa establishment. Oo. So mao na nga ang sa ako I'm really hoping that the establishments will coordinate labi na sa katong pag-open sa katong mga karaan na nga kanal. Sulod sa iyang administrasyon, una nang gitutukan niini ang mga barado nga kanal. Dipiktado nga mga drainage system, mga pipila ka mga dapit sa sentro ang wala pagayud di ay drainage o sa pagdagan sa panahon kini ang hinungdan sa baha. Halos nalukop na sa engineering's office ang pagkalot sa mga baradong mga kanal ug iyang gipasalamatan ang mga negosyante nga miduyog kaablihan ng ilang mga gisiminto kanal nga sa dugay ng panahon dili nakaagian sa tubig kay puno na kini sa lapok ug mga basura. Dugang paniya nga kini nga aksyon sa local government unit labi pa ang pagkalot sa mga baradong kanal iya usab nga gilapitan ang disiplina sa mga residente labi pa sa basura. Dili pa lamang dugay, gipahigayon ang launching sa EcoBricks. Nagtumong aron maminusan ang nagkatag nga mga basura sa mga kanal apan dili pagyud kini paigo aron ipatuman ang disiplina bisan pa man adunay bugti nga bugas sa mga matahimong EcoBricks nga gisugdan sa usa ka eskwelahan sa San Francisco, ang Agusan del Sur National High School. Then ang isa po din nga problem child ako na ipaabot no katong gid hapon sa basura na kuan nga katong mga paglabay sa mga waterways sa mga kalsada kanang gusto na nako i-mention no nga naman kanu katong pag-launch nato sa EcoBricks. We've been asking people to do EcoBricks para ma-lessen ang katong kuan sa kalsada, basura. Dayon na apoy katong campaign sa atong Menro sa segregation, dili gid gihapon siya masunod sa atong mga kuan. Di ba ang offer nato no katong exchange sa bugas. Kung ano unta no, okay na unta kay nga offer, pero katong paghimo sa EcoBricks murag dili gihapon sila interesado. And of course, dili pud ta maka-resort kato kaning outright dole out nga basta na idiretso hatag og bugas. Even si governor kuan gyud siya nga I want to eradicate dole out. Sa parang if you want to give something bugas, you have to do your own share. Kinay kung ginahanglan nimo mubuhat og EcoBricks in exchange for bugas kanang mas maayo kay ana. May kinagi effort pud sa inyo ha ana. Pero sa amo nakita karon bisan ang basura grabe gyud kaayo kay like atubangan sa among balay amo ginang ginapapunit every morning ana pagka hapon or pagkabuntag usab na ana pod. Sunod tuig matud pa ilang i-revisit ang nauna nang nahimong finding sa consultant mga napulo ka tuig nang milabay nga mismo ang provincial government ang gahimo sa inisyal nga plano o gisuportahan kini sa mga nilabay nga mga administrasyon sa lungsod. Dako ang pagtuo sa hipi ehekutibo sa San Francisco. Ang suporta sa provincial government lakip na ang kongresista sa ikaduhang distrito nga sa ilang mga gisugdan mapadayon kini sanglit nakakutay ang sitwasyon sa mga baha sa himuon unya nga miga kanal nga sumala pa na plansa na sa gihimo mga plano niini lakip na ang agianan sa kanal, mga apektadong lote o mga dredging sa mga kanal nga nakapalibot sa merkado publiko o partikular na sa 5 ka barangay
sa poblasyon area sa lungsod. Ang sa, kung ano guna ko, di ba sa ako na-mention, ang katong pag-hire of consultant, Ilan na to? initiative man gusto sa province. I think that time, di lang ko sure kung murag si Governor Eddie Bongpa, si Congressman Eddie Bongpa ang governor that time. So makita yun nimo nga gitutukan pud yun nila nga project. Unya medyo dako ang kantidad adto nga time siguro mga 10 years ago. So by this time kung naman mga changes, it will be higher sa katong original nga plan. So kana nga initiative kana sa ilaha pud nga time. And ako kabalo pud ko nga ever since supportive man gid sila governor, sila congressman sa bisan unsa nga effort that will lessen incidents of flooding sa ato. Gisugdan na usab karon ang paghimo og flood control project sa Adlayan River nga under construction na sa pagkakaron dungan sa mga dredging activities sa Municipal Engineering's Office sa mga commercial establishment nga adunay mga barado nga mga kanal. Gilauman nga sa mosunod nga mga tuig bisan sa kapit-os sa budget sa lungsod tungod sa adunay duha ka mga proyekto sa terminal ug public market apan gipasalig niini nga dili pasakdan ang nag-unang tumong nga maminusan ang paglanap sa tubig baha sa commercial center sa San Francisco.